sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasabaha. Kamingaw ba ining dapita? Naon sa naman ka si Tita Mercy? Nganong magsige mo na siya kuna-una sa pari nga patayin ha? Nganong gilang ba man? Sabrina! Kinala mo palayo kay ni Kapita! Palayo! Annalisa! Annalisa, kalma lang! Naunsa man ka? Kung gusto kang mutaas pag mo kinabuhi, kinala mo palayo ka din eh. O kung sa may rason nga, namiligro ko, Annalisa, sultihi ko. Basta, gibati ko lang ha, namiligro ka. Annalisa, ikaw ang namiligro. Kay mula ka o gabi dako. Dili ka naman kamahay na ako. Tungod kay pa si Dan Antik ha. Hagoy, Alisa! Oh, Kumatay mo, binabas ni mo, oy! Anong naaw sa kaniha? Wa na ko'y gibati, Manoy. Mutrabaho na ko. Pero hoy, magpatambal ka! Ayaw lang siya pusa sa pagtatambal kami. Si Rodel? Kung dili ganahang magpatambal sa Nalisa, ayaw siya puksa. Oo, sir. Di na tingali mausab ang nahitabo kami. pero love, kapila naman siya gidaman. Ma'am, Karding di ko, ma'am. Ayaw kalimut anak ngangaan, mama. Karding is my name. Carding, okay. Kapila na ni siya mahitabo nga damanon si Annalisa, Carding. Sa bata pa siya, ma'am. Permission naman nun. Apan, karong dako na siya, karong pa gibalik. Sigurado ka? Mauna, si Rodel. Karong pa nibalik. Ug unang higayon nga naabot siya sa badlot. Nganong naabot man siya dito? Ang butang. Wabaka ni mag-drugs nga akong manghod, no? Anong nakasulti man ka? Ay tungod kay kinagisgot man gud nga doon ako noy misinggit niya. Karang doon ako misangpit ba? Mao nga miabot siya sa sapa sa banlot. Unsa? Misulti ba siya kung kinsa ang misangpit niya? Di man siya musulti, mamoy. Ambot na ba? Naunsay na akong manghod karon oy. Sukad lang ka moabot, Ma'am Sabrina. Naingon na siya anak. Paita rin sa kita oy. May pag masakit kanang sa ngipon, pwede na pa ibot. Pero kanang sakit sa daman, na, lisura ano eh. Basin o pirmi na siyang kuwang sa tuog. Aw, mao yun na, ma'am. Insumyahon man ko ng bayhana. Kuha lang din na siya sa pahuway. Painan na vitamins para makatuog. Sige, ma'am. Sir. Adto sa kusuloyo, mo trabaho sa ko. Excuse, ma'am, sir. Sige. Sabrina, kalawang mo datong imong pangko. Rodel, maayo tingali nga. Mamiyat na lang tadingi. Sabrina, gano'n nakasulti man ka, anak? Kulbaan ko ni Annalisa. Ano man? May gibuhat ba sa Nalisa nimo nga dili mayo? Iya kong gitambagan ka kanina nga magpalayo ining dapita. Unsa? Miabot siya ka ganina nga murag tensyonado kaayo. Unya sa dihang nakita na ko niya, iya kong gituol. Unya. Sabrina, kinala mo palayo kay ni Kapita. Palayo! Miingon pagkit siya nga, kung gusto ko na kung nga mutaas pang akong kinabuhi, kinahanglan magpalayo ko ining dapita. Nga naman kuno? Wa siya masulti ko nga ano. Pero, seryosong iyang naw nga mitambag na ako, nga pabiyaon ko ining dapita. Nga naman ka? Annalisa, undang yun na ka nang gibuhat nimo. May sugo ka na ko, Sir Rodel? Ganong gitambagan man nimo si Sabrina sa pagbiya din eh. Ha? Uwa man ko mo tambag niya. Mao na, Sir Rodel. Uwa man ko mo tambag ni Sabrina nga pabiyaon din eh. Nagsulti ka ba sa tinuod, Annalisa? Oo, lagi, sir. O, sama siya kung rason na pabiyaon siya. Ha? Sir, dahil katabang lang ko din, sir. Wa ko'y katungod nga manghilabot sa iyong mga plano.
O gawas pa. Uwa sa ko mahinumdum nga may tambag ko ni Sabrina. Nga pabiyaon din eh. Nindot nuntang tanaw ning dapita. Mingaw kaayo. Kung ani ko magsuwat ini para sa kong novel, daghan kong masuwat. Pero, nganong mura og masulob ko ning dapita? Nakausap ka ni ining dapita, unsa? Tita, Pasayloangan nakurat ka sa akong pagtunga. okay ra tita. Lawom lang gid kay ko gihuna-una. Ganahan sabay ka ni ining dapita sa loan sabay? Oh, nabungtod man gud siya. Unya makita ang pikas bungtod nga giuwang sa dakong sapa. Nahibaw ka ba nga sa unang panahon, abunda sa tubig kanang sapa sa banlot? Mao ba? Sayang no, nga wa na ka siya tubig karon. Didto dapit sa ibabaw, may gamayng busay diha. Daghan ang mga ligo, mga pata, mga daga. Apil na ko sa mga daga. Mao ba? Pero sa dihang naminyo na ko, nanganak na, wa na ko makataak sa busay. Tita Mercy, Namatian ang maong busay og batang babae. sa Tulo ka adlaw nga nangita ang mga tao sa maong bata. Ug sa ikatulo ka adlaw, milutaw ang iyang lawas sa busay. unsa? Patay na ang maong bata. Wa ba day masawom og maayo ang busay? Gisahom kinig maayo. Apan wa gyud bata sa ilahom. Unya sa ikatulog ka adlaw, milutaw siya? Mao ka na ang nahitabo. Kun mo na, kahibulungan ka ayo. Daghan na nagtuo nga may daotang espiritu nga nagpuyo sa maong busay. Ug ang batang babae mao ang gikuhang buhis ni ini. May mga sugilanon sa diay nga samaan ni Didi. Magsusulat ka man kuno, matud pa sa akong anak. Oo, Kining dapita ang angay ni mong puy-an. Kay magsusulat ka man di ay. May tingaling mangandam na kamo sa inyong kasal ni Rodel. lahi sa batasan ng inahan ni Rodelka. Mausap-usap man. Usahay isog. Usahay misteryosa. Kaya karon, friendly na sad kaayo. Ingana na ginagmatasan si mama. Biklo nun. Tuod. Nagkasulti namin si Annalisa. Oo niya. Misulti ba siya ni mo kung anong gitabagan ko niyang pabiyaon in Dapita? Rodel? Wa man kuno siya mo tambag nimo. Unsay wa? Musulti ka ko nimo kung wa pa siya mo warning na ako nga pabiyaon ko in Dapita? Misulti siya na ako, Rodel. Sabrina, kalma lang. Musa na ko pagkalma. Ako'y magawas sa bakakon sa pagdiray ni Alalisa. Rodel, kalit siyang miabot. Nalamba pa kayo niyang pultahan. Huwag mo na siya magikahadlukan. Uya mo to, iya kong kitambagan na pabiyaon din sa bahay. Pero wa tay mahimo. Kaya yan ang gihimakak. Naunsa ko sa Alalisa. Sabrina, sabtala na si Annalisa. May problema siya. Nganong sila man sa imong inahan ang dunay problema sa panguna-una? Ha? Sabrina, Ay, sorry. Sorry, Rodel. Kuan. Sorry. Naglipog lang ko sa mga pangitabo karon. Murag ako'y malipog sa batasan sa imong inahan nga mukalit lang kausap. Punan pa na Annalisa nga dili mo angkon sa ibisulti na ako. Naglipog na ko. Love, sorry. Sorry, pero mas maayo yun nga adto na lang ta sa syudad magpakasal.
Si Mama? Overwhelming po nga si And ayan guys, nandun ka na to no. Ang part 4 sa ayan, daghong sa sapa. So ang daghong pala guys no, it sounds like mauni ang hagunos no or dahunog sa sapa. Ang daplin pala nig sapa guys no, ang ilahang plot sa drama. Og sama sa atong nadunggan guys no. Anyway, wala pa ko kapamati guys sa part 4. Sa part 3 pa lang nino sa last part guys. Nga niingon si Annalisa no, palayo aning dapita. Niingon siya, iyang giingnan si Sabrina no. Ngano manggaha. Unsa manggahay nahibaw-an ni Annalisa guys no sa maong lugar. Tao bag ani ang iyang mga ang iyang future bana guys o ang iyang future mother-in-law. Tao baga ni sila o mga nilalang sa kangitngit or mga tao lang no nga adunay daw madilim na nakaraan o tanging si Annalisa lamang ang saksi. So daghan patag mga eksena guys no, mga pangutana nga aturang matubag sa padayon lang nga pagsubaybay ani nga drama guys. Og salamat no sa inyong overwhelming support. Sa gapon adunay tayo 155 views. Thank you so much. Well, dako na kay na siyang nabutang para sa ako guys no. Since daghan na tag nag-upload ani no og sim content. Mo nang para dili siya malahi sa uban guys no. Api lang yun na to vlog sa last part. So padayon na to guys ang sumpay no nga inyo nang napaminawan. Mamati po ko guys no. Paminaw yun ako guys ang matag aning mga dramahan no nga gina-upload na to para dili ta mawala no sa atong istorya. Makasubay ta. Anong ginagawa man, Sabrina? Kilala mo palayo kay ni Kapita. Palayo! Annalisa, kalma lang. Naunsa mo ka? Kung gusto kang mutas pag di mo kinabuhi, kinahanglan mapalayo ka din eh. Sus, grabe to siya nga kuan guys no, nga linya. Nagyud to'y laom nga kahulugan guys kung gusto pang mutaas ang imong kinabuhi. Sobot pasabot ni Annalisa guys no nga nahulog yun sa alanganin ang iyang kinabuhi mintras na asiya sa lugar no sa iyahang future husband. So lisod yun kaayo mo uban ka sa tao guys no nga pa nimo halos nahibaw-an. Pero how come to the point nga kadesisyon na sila nga magpakasal? Og first time pa yun niya ma-meet no si Mercy. Mercy ba to guys no ang inahan ni Rojal. So angay di sa gyud siya palang alang og pakasal guys no. Iya sa yung ilhon kung kinsa ning iyahang future family. O kung sa may rason nga, namiligro ko, Annalisa, sultihi ko. Basta, gibati ko lang nga, namiligro ka. So kung ako si Annalisa guys no, ang sukit-sukiton yun niya pag-ayos si Annalisa no, nakaingon siya dito. I think murag gihulga guro ni si Annalisa kaniadto guys no. Og witness yun ni siya sa daghang mga panghitabo or mga krimen anang balaya. Angay kuti-kutihon yun ni pag-ayos si Annalisa guys nang nakaingon siya adto no. Or basin og butang-butangan ra guro niya sala no ang iyang sila Rodel guys, basig aduna ni siya dakong gusto no ka Rodel. Og dili siya gusto nga mailog ni salain. Mao bagha to guys ang bot pasabot ni Annalisa. Nakagusto ga siya ka Rodel. Annalisa, ikaw ang namiligro. Kay mula ka o gabi indako. Dili ka na makamahay na ako. Tuti ba si Danante ka? Agoy, Annalisa! Tumatay mo, binabas mo, oy! Paano naaw sa kaniha? Wala ko'y gibati, Manoy. Mutrabaho na ko. Pero hoy, magpatambal ka! Ayaw nang siya pusa sa So mao ni title guys sa akong thumbnail, gipasidan antaka. O diba, grabe ka. Simple word pero lawom kaayo ang kahulugan guys. Gipasidan antakan. O ira po iyang magguwang guys no, patambalan. Mag-sleepwalk lang, patambalan. Grabe eh. Murag unsa nga sakit no nga
Buto ka raman na siya kung matulog ka. Dili siya patambalan kung dili prevention lang yun ang kinahanglan no. Dili man na sakit ang magdaman. Sir Rodel? Kung dili ganahang magpatambal sa Nalisa, ayaw siya buksa. Oo, sir. Di na tingali mausap ang nahitabo kini. Pero love, kapila naman siya kidaman. Ma'am, Carding di ko, ma'am. Ayaw kalimutan ang ngangaan, mama. Carding is my name. Carding, oo. Yan, hinduman nyo itong mga pangalan guys, no? From Sarina or Sabrina? Rodel, Alisa, Annalisa, Carding, o Mercy. So maoni guys no ang mga nag-unang karakter ani nga drama. Okay, kapila na ni siya mahitabo nga damanon si Annalisa Carding. Sa bata pa siya, ma'am. Permission naman nun. Apan, karong dako na siya, karon pa ibalik. Sigurado ba? Mao na, Sir Rodel. Karon pa ibalik. Ug unang higayon nga naabot siya sa banlot. So makapangutan ta guys no nga asa mo di ang ginikanan aning Carding og Annalisa nga naaman ni nagpabulan or nagpamid o nanarbaho no sa ilaha Rodel. Mga ilong tuwapos na guro ning duha. Ngano naabot man siya dito? Ang butang. Wapaka ni mag-drugs ang mangod, no? Anong nagkasulti man ka? Ay tungod kay kinagisgot man gud nga doon ako noy misinggit niya. Karang doon ako misangpit ba? Mao nga miabot siya sa sapa sa banlot. Unsa? Misulti ba siya kung kinsa ang isang pit niya? Di Sapa sa banlot. Ato pa ning isuwat guys no. Ang pangalan sa sapa is banlot. So naba mo na ihan guys nga sapa nga ginganlan og banlot. Dahil mo yung pangalan ay banlot. Wa mag pambubuli sa pangalan nga banlo. Banlo na lang guro mas angay siya pa guys pag banlo kaysa banlot. Lotbat kung balik. masa siya musulti mo, oy. Ang butang siya ba? Naunsa niya kung manghod karon oy. Sukad lang ka maabot, Ma'am Sabrina. Naingon na si Ana. Paita rin sa kita, oy. Maibag masakit kanang sa ngipon, eh, pwede na pa ibot. Pero kayang sakit sa daman, na, lisura, ano eh. Naba na istatambal guys ang sakit sa daman. Para sa ako guys no, I think effective na siya sumpa guys nga giingon sa mga katigulangan para kuno masumpa ng urom no or daman magbutang ka og tubig ibabaw sa imong uluhan no matulog ka. Yan, usay ginabuhat po na ako na guys kay diwi kalikayan no nga. You know, most of the times ako ra ba isa diri. No usahay magbutang ko og tubig ibabaw sa akong uluhan. Sumpa na siya kay kung mulihok ko no ang tubig makamata dayon ka. So it's nice no kung ang tubig ibutang nimo sa botelya guys, bas empty bottle no. Ay kung sa baso lang mabasa ka. So empty bottle siya no. Ayan, a friendly reminder no from Brave Blue Radio Vlog no kung kamo pud guys no naka-experience og sama ni Ana. Tubig ibutang sa uluhan. Sinong pirmila siyang kuwang sa tuog? Aw, mao na, ma'am. So I think enough na nga tong outro guys. 9 minutes na no. So mag-check ta di ko naabay mga comment kini nga drama no. Kay maulakaw pa ko guys, magpatupik ko no. Og mangumpra. So magbasa tag comment from shout out and greetings to you. Dads Vasquez, daghang salamat. Dodong og Radio Vlog sa daghong sa sapa. Episode number 3 og from Lenny Omega Atik Islauting sa Bisaya Pinobre. Atik Islauting o di ba? I'm correct guys. Lauting good siya. So mano to guys, thank you so much kung niabot ka up to this part no. I hope mo yung gilaktawan ang mga ads nga nanggawas diri no.
isip suporta sa atong channel. Again, this is Dodong. Bye for now and good afternoon. Thanks RMN and more power.